Mayong adto mga kakugi, Kakugi TV Vlog. Kugi hangaman maning kamot para sa pamilya. Mga karon na atong gibuhat na order litson so gipa fried siya man ang kinawaan. So mao na nitong buhat. Shout out ko ni Ate Ilby Katipay may nag-order sa litson para karong dinner. So mao ni ang ginhawaan. Uy, nanay naluto. Tapay lutuonon. Siya yes. Emperador na kulang ani kung sa mga pareha nako kulapo kaya dagi no trabe kita usoban pundador kantahan pundador na so mao ni thank you for watching mga kakugi muna ito ang fried siya fried ginabot sa Bems Glen Litson so ato kayon kisay di ganahan ng pormaha kisay di ganahan na crispy kayo muna kung order dito glitson pre na ang ginawaan pero pagluto bayad lang labor lang ta so diara mga kakugi pundador lay kulang so oops peace out.